Malampusong naluwas sa mga sakop sa Philippine Coast Guard Western Bohol ang duha ka mananagat. Human malunod ang ilang sakayan sa kadagatan sa Maribojoc ug Loon sa Bohol. Nakiglambigit ang Philippine Coast Guard Western Bohol sa Coast Guard Substation Loon ug sa crew sa BRP Malamawi aron ipihigayon ang dinaliang search and rescue operation. Naluwas ang mga biktima nga giilang sila Julius Palomares ug Gistoni Palomares ug ang duha nila ka mga sakayan. Gihatagan dayon sila og medical assistance sa mga personnel sa tertiary ambulance aron masiguro nga maayo ra ang panglawas. Subay niini gidayeg sa Philippine Coast Guard ang Western Bohol personnel ug ang BRP Malamawi crew nga nakapahigayon dayon sa paspas nga search and rescue operation. Kabahin ng BRP Malamawi sa Maritime Security Operations isip suporta sa Rev Ride 2025 event sa Bohol dihang nadawat ang emergency call.